Tagpila na siya. Tagutso alto. Gamay ba kayo mag-ikuan nun dahil? Napa dito to yan. Aw. Ma-i-display naman kayo. Ma-export dito sa init. Panos. Maochot. Ito na i-promote sa Promote. promote na sa Sa YouTube. Pili lang. Dire dahil sa Yummy! sunod magbutang na kakarutula re. One sweet and sour barbecue. Napalod na din. Hi guys, atong i-promote ning pagkaon sa mga Cebuano kining Adidas. This is Adidas. This is pork unod barbecue. Ito ang isaw. Kinain sa manok. Oh, dugo. Dili lang kay barbecue na pag tawagan siya bihon. Bihon nga hindot kayo, dagan kay glamas. Umot na kayo, di pagka mukaon, busog na ka kay umot mo kayong sudan. O mo ni ang pagluto sa barbecue. Yes. Mo ni akong Bisaya friend, oh, si sa tingani mo Biko Marvy. Since lockdown man, lisod man ang panginabuhi. Pandemic man, kitang mga Cebuano magkamauta mo pa sikot-sikot sa kinabuhi. Basta tarong ang panginabuhi, pagkaon, ginagmay, basta malipay. Okay guys, sunod, nanani dire, karatula. Nanani dire, nanani niya. Kani, trapal-trapal, ani karon. Kani kabot, ani mga pila ka higayon. Dili na ni trapal, mga kuha na ni. Restaurant na. Mga na yung community sa Barangay Talamban. Kung makasuroy mo sa Talamban, i-comment lang inyo ang dili sa subscription. Sa description, comment lang asa ni nga barbecue. Gamay nga puhunan, gamay nga panginabuhi. Malipay na taan. Okay. Thank you guys. Goodbye.